mga igsuon nato nga taga Negros Occidental amping mupirmi ha. Ibuga na sad og baga nga aso ug abo ang Mount Canlaon. Kaning mga abo napalit sa hangin padulong sa mga tupad nga probinsya. Tungod anang abo nga gidala sa hangin, gipang-cancel ang mga klase ug trabaho sa Metro Cebu ug sa Toledo City. Para sa dugang detalye ana mo balita sa ato live gikan sa Cebu City si One News correspondent Dale Israel. Dale, bye. Kumusta ang kalidad sa hangin diha sa Cebu karon? Ngayong hapon, Chiki, arang-arang na ang hangin karon diri kay nag-uwan naman. Nabantayan gyud nato gani buntag, Chiki, nga dito dinhi mismo sa gawa sa balay mga bangko nga puti, naputos sa gagmay nga mga abo. Medyo gray ang color, murag abo sa gisunog nga papel. Mga alas 10 kini buntag, medyo brown ang color sa panganod nga niputos dinhi sa Cebu City. Daghan ang nakabantay ani mao na gawas ang mga advisory sa city o mga munisipyo. Wala na yung mga report nga gidala sa ospital tungod sa abo nga na-experience diri. Sa pagkakaron ni gamay na ang abo pero kusog kaayo ang paghapak sa hangin unya ni kusog ni sugod na pod ang uwan, Chiki. Ganina usab halapad yun ang pagsuspenso sa mga klase sa paghunong sa trabaho sa Toledo City o suspendido usab ang klase sa Cebu City, Mandawi City, Lapu-Lapu ug Talisay tungod sa ashfall ni sa pagkahulog o pagkahulog sa abo gikan sa pinakabagong pagbuto sa bulkang Canlaon kay ganinang buntag karon nakaandam ang mga lokal nga pangagamahanan sa Central ug Southern Cebu samtang padayon nga gimonitor ang epekto sa asphalt sa health ug kaluwasan sa mga residente. Aduna usab mga flights nga gikansela sa Mactan Cebu International Airport tungod sa asphalt samtang daghang sakyanan dinhi sa Metro Cebu ang naputos pod sa abo. Gitambagan sa EMB7 nga kinahanglan pabilin sa sulod sa balay ang mga tao og mga bata, labi na mga bata og likayan ang gidili nga kinahanglan dili kini nga kinahanglan ang dili kinahanglang paggawas tungod sa posibleng peligro sa volcanic ash. Kung kinahanglan gyud mo gawas, gihangyo ang tanan nga magsulob og face mask, labi na N95 o KN95 mask aron makapananlipod batok sa pino nga abo. Dito sa Toledo City, Chiki, direktang atubang sa bulkan nga Canlaon nga gibulag lang sa Tanyon Strait. Ipasuspenso sad ni Toledo City Mayor Marjorie Perales ang trabaho sa tanang opisina sa lokal nga pagamahanan. Samtang giawhag usab niya ang mga pribadong kumpanya nga magpatuman og angay nga work arrangements aron mapalipdan ang health ug kalawasan sa ilang mga empleyado. Dinhi sa Cebu City, si Mayor Nestor Archival nagpasuspenso sa mga klase sa tanang level sa papublikong o pribadong mga eskwelahan. Sa giingko ganina ang Toledo City anaa sa kasadpang bahin sa Cebu Island og direktang nagatubang sa bulkang Canlaon nga gibulag lang sa Tanyon Strait sa Negros Island. Mao kana ang pinakabagong balita dinhi sa Cebu City. Balikan nimo, Chiki. Kan kayong salamat nimo Dale Israel gikan sa One News Cebu.